Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Wala gitugutan ni Ombudsman Boying Rimulya nga makagawas sa nasod si former House Speaker ug later 1st District Representative Martin Romualdez. Sumala ni Rimulya magpa-check up daw unta sa Romualdez sa Singapore, pero tungod kay naa siya sa lookout bulletin sa immigration, wala siya gitugutan. Usa sa Romualdez sa mga giimbestigaran sa Ombudsman kabahin sa flood control scandal. Hangyo sad sa Ombudsman sa Anti-Money Laundering Council nga i-freeze ang iyang mga property. Samtang nipalag ang abogado ni Romualdez nga walay kamatuuran nga wala gitugutan ang kongresista nga mogawas sa nasod. Kay pwede pa man gihapon nga mo-travel ang usa ka tawo nga nasa immigration lookout. Nag-request kuno og travel authorities ni Romualdez og gitugutan siya nga nagapamatuod nga nisunod siya sa balaod. Mao sa lamang kinatong balita, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa mga balita ug update. Amping tang tanan.